Pasalamaton kita nga doon na tayo mga igsoon nga nagbalon usab og mga daghan kaayong kahibalog kaalam sa natad na sa pagtulunan simbahan nga buot muluad dining atong ipambit karong Dominguha ang pagkatinuod sa simbahang Katoliko kon Roman Catholic Church. Ang akong tahas ug trabaho mao ang pagpamatuod nga kining simbahana nga among gipasikupan. Kini daing simbahan ng mga igsoon mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Actually wala may magka-istoryahan ni gyud ni Brad Cesar Miano kay mialma man ni si Brad Cesar Miano sa nakalabay nga diskusyon tali sa duhasad ka mga pastor nga ato ang higala. Onya suman siyang pag-alma nasayod ta nga nanawag siya sa moderator nga dunay mga proposal. Onya doon na may giingon nga to reject an offer is the great insult. Dakong insulto kung doon ay offer niya imong balibaran. Labi na gyud kung offer nga mahitungod sa pagsulti, pagtuki sa kamatuoran. So atong isgutan mahitungod sa pagkatinuod sa simbahang Katoliko. Kung atong tanawon ang balaang kasulatan kay kini of course pinaagi sa Biblia o pinaagi sa mga standard nga mga references nga atong gamiton. Doon ako'y dala nga 15 ka mga standard nga mga references nga doon na sa lain-laing bahin sa Biblia nga makatabang nato sa pagsabot mahitungod sa atong gisgutan karong adlawng Domingo. Ang mabasa diya sa balaang kasulatan kung atong sutaon ang Mateo 16:18. Kaya ang Biblia sa balaang kasulatan ang Biblia nga gitawag na to karog balaang kasulatan sa atong terminolohiyang Bisaya ang gihubad man kana sa Griego o niya diya sa Griego ang pinulungan diha nga gisulti usara gyud ka simbahan nga Mateo 16:18 nga usa ka simbahan lang ang gitukod sa Ginoo. Matod sa Ginoo kagulisoy logi ligohoti taute kaipitauti Petra oiko dumiso munti Iglesia. Nga na lang di ay usa munti Iglesia kasimbahan nga gitukod ang atong Ginoo. O niya dili mi magka sumpak ki anak ni Brad Cesar Miano kay bisan ang libro ni Ellen G. White nga gitawag og What People Need to Know. Misulti man nga usa lang ka simbahan ang gitukod sa atong Ginoo. Diri sa pahina 138 kung atong basahon ang nagkanayon. Instead of the national church, it became missionary church existing to accomplish God's original plan, which was restated in the divine mandate of its founder, Jesus Christ. Ang gikutlo niya Mateo 28:19 nga kining simbahana mukatag sa tibuok kalibutan, make disciple of all nations. Nga kini ang simbahan nga gitukod sa Ginoo giangkon sa mga otoridad sa Seventh-day Adventist nga usa lang di ay kini kasimbahan ang gitukod sa Ginoo. Wa may lalis ug supa kana. Ang among lalisan kung kini bang simbahan na ang Katoliko ba? Nga maoy inigar karon ni Brad Cesar Miano. Og kanang maong mabasa sa Mateo 16:18 gisulti na sa Ginoo at tubangan sa mga apostol labi na gyud ni San Pedro. Og kanang simbahana nga gikan sa Jerusalem miabot kana didto sa Roma. Kung atong basahon ang sulat ni San Pablo sa Roma 1:8 pero sa di pa ta mobasa sa Roma 1:8 atong tan-awon ang background daan sa Roma kung kinsay gisulatan. Yes, kung makamot kining Biblia nga dili Katoliko nga magkatabang sa nato sa pagkaykay sa kamatuoran mahitungod ining niya. Akong basahon ang introduction diri sa Roma, sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa introduction nga nagkanayon, he concluded his lofty discourse some practical applications of redemption through Jesus Christ.
Paul's, referado kang San Pablo, epistle to the Roman Church. So doon ay simbahan sa Roma. Paul's epistle to the Roman Church provides the Christian Church. Nga katong gisulatan ni San Pablo sa Roma, Kristiyano nga pagtuo. O kana Kristiyano nga pagtuo nga yang gisulatan ang tumong ana aron makasabot in order to understand the gospel of Jesus Christ. Nga nagsulat si San Pablo, ang gisulatan niya didto sa Roma, ang simbahan didto sa Roma, o gipakatag kana sa tibuok kalibutan kanang maong suwat, o kanang suwata giklaro ni San Pablo sa Roma 1:8, ang pagtuo sa Roma mikaylap sa tibuok kalibutan. Akong basahon ang Roma 1:8. Let me say first that I thank my Lord. Nagpasalamat ako sa Dios kay ang pagtuo di ay kining pagtuuha. Nagpasalamat siya sa Dios through Jesus Christ for all of you, natong tanan, because your faith kining pagtuuha mi lungtad o mikaylap sa tibuok kalibutan. Last 5 minutes. So kining pagtuuha dahil gikan sa Roma mikaylap sa tibuok kalibutan. Unya kining pagtuuha di manimahanaw, kaya atong Ginoo mingon man nga bisan ang gahom sa kamatayon dili makabuntog nining mong simbahan. Bisan mga matay na mga apostoles magpabilin og anaag kining simbahan. Og kining simbahan na nga wa mabuntog, morning simbahan nga naakaron atong gipamatud-an ang Roman Catholic Church. Very technical atong igsuon kay gusto niyang ipalutaw nga kinahanglan Roman Catholic Church. Niya mas kumagkamot kining Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Unsa man ning Catholic Church? Catholic Church term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Atong Bisayon, kini maong pulong Iglesia Katolika aplikado ngadto sa Dios nung katilingban nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. More especially, the name denotes the body of the faithful in communion with Bishop of Rome, hence often called Roman Catholic. Kung ingon kag Catholic Church, referado ka na sa Roman Catholic Church. Mga kumingon sa wa man lagi diha sa mga encyclopedia nga gipamatud-an Catholic Church sa mga gumikan kay nasayod ang mga historian nga kung wisgot kag Catholic Church, this is referring to the Catholic Church or Roman Catholic Church nga gitukod sa tong Ginoo. Gani gipamatud-an man dire sa Alpha and Omega. Libro Seventh-day Adventist sa pahina 302. Catholic Church ay universal Christian Church. Universal niya Christian. Saan ang universal? Catholic. Mukaylap sa bukalibutan. Canonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system. Doon na yung mga leader with the Pope and its summit. Nga kung mingon kag Catholic Church, katuning simbahan nga doon ay Santo Papa. Last 3 minutes. Katuning simbahan nga gitukos tong Ginoo. Niya may 15 ka mga daan na to. Pas hindi po ni mabasa na to tanan, pero at least nga doon ay 15. O niya kung why ipamatod ng igsoon nga dili si Kristo nagtukod kamulay maghunahuna asa ba mutuon ining 15 og wa gyud sa Grolier Encyclopedia nga atong gibasa kaniya usa na to sa Encyclopedia International Volume 15 page 520. Ang Iglesia Katolika dunay duha ka kinaiya, tawhanon og Dios nyon, sama kang Kristo ang iyang magtutukod. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Christ, its founder, ang iyang magtutukod. Trita sa World Almanac and the Box of Facts, dili ni and the Box of dili facts, fake, kung dili facts yun, tinuod yun.
668 o 688. Roman Catholic. Roman Catholic na ni. Muna yung ipangita. Founded by Jesus who named Peter. Ang nagtudlo ni San Pedro, the first vicar. Basta na to diya. Niyasad sa New American Desk Encyclopedia, page 267. The Community of Christian Believers Society founded by Jesus Christ Last 1 called minute. Catholic Church. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, nagbatuod nga simbahang Katoliko gitugos tong Ginoo. Perte pandagan ng kasaysayan nga tong daa. The New Webster Dictionary International, page 155, daghan pa kayo. Di na ito ma-discuss tanan, pero kung mangayo mo, natay ikahatag. Mao nga ang kamatuoran nagpabilin nga way laing tao nga nagtukod simbahang Katoliko. Way yanong tao og wa mihunong ang pagatinuod ning simbahana kay gitukod kinistong Ginoo og wa mawa kining simbahana kay mingon atong Ginoo ako magauban kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Natapos na tong oras pero wa pa natapos sa kalibutan kanunay tanggiwanan sa Dios. Daghang salamat og atong ihatag istong moderator. So salamat kayo Brad Kenneth, no? Moto ang pagbabarog sa affirmative side. Diin gipamatudan sa affirmative sa grupo sa CFD sa habig sa Catholic Church nga ang simbahang Katoliko mo'y matuod sumala sa Biblia o sa mga referensya. Now anhin na punta sa interpellation period, no? Pagpangutana sulod sa 10 ka minuto, no? Oy, maayong pagpaminaw dai. Unya salamat kayo sa tuang CEO nga si Attorney Marlo Bangkoro, no? Dihang dapita sa may unang distrito sa Zamboanga, Sibugay, isip board member, no? Maayong udto diha attorney og salamat sa higayon nga imong gihatag nining atong programang dialogo sa pagtuo. Ang atong oras alas 11:25, so 10 minutes, alas 11:35 tataman. Unang pangutana Brad, sa dili pa Brad Cesar, no? Nang una mohimo lang tag rules nga kanini ang dinalian. Ang pangutana nga oo o dili kinahanglan tubagon, okay ra? O niya tagaan na to og 30 segundos ang pagtubag. No? Okay ra. O 30 segundos pagtubag. Ang pangutana oo o dili, subot po sabot. Ang pangutana sa oo ba o dili tubagon una, dayon 30 segundos ang tubag. Dili mo kawas sa tema. Unya kung doon ay objection, ipagi sa moderator para hanay ang ato ang pakigdialog karong orasa, no? So, unang pangutana, Brad Cesar Meno, alas 11:26, humanta alas 11:36. Unang pangutana. Okay, dagang salamat. Brother Kenneth, andam ka na ba sa pagtubag sa mga pangutana? Tinahod nga pinanggang kaatbang kalaway sa Dios uban ni Santa Maria andam na. Okay, dagang salamat. Unang pangutana, uyon ka ba sa imong tema nga matuod ang imong tema nga nagkanayon imong pamatudan nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Uyon ka ba? Niya ang tubag. Ang akong giyunan nga kining simbahan ng Katoliko, di naman na nimo ang ipangutana unta kung naminaw pagkaganiha kay akong giyunan nga kining maong simbahan ng akong gipaskupan mao gyud ang tinuod base sa kasaysayan ug bisan pa base sa mga basahon nga atong gibasa Objection, kaniya. Mr. Moderator. Og sa objection, Ang akong pangutana nga ginungutana lang ko niya uyon ba siya sa iyang gipamatudan nga ang Roman Catholic Church, Roman Catholic Church sumala sa atong nasabutan. Uyon muday akong pangayo lang nga. Oo ba o oo dili uyon ba siya o dili? tubagon ang pangutana oo o dili o niya 30 segundos Oo. pinakamubo nga tubag. Sige. Oh. Ang akong tubag kaganiha akong i-qualify nga akong uyunan nga kining Roman Catholic Church mao ang gitukod sa Ginoo ug kun moingon kag Catholic Church, that is referring to the Roman Catholic Church which is founded by Jesus Christ. Sumala sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Una kung naminaw pakaganiha di na nimo ang ipangutana. Okay, so Sunod salamat na to sa pangutana. Ning gamit ka og sumala matud pa sa imong tema sumala sa Biblia standard nga mga referensya. Kini bang imong gigamit nga Biblia og imong standard nga referensya nga gigamit nagkauyon ba o nagkasinupakay? Niya ang tubag.
ang atong gigamit nga mga referensya nagkauyunay nya ikaw ra gyud ni supak. Salamat. Sunod Onya, pangutana. akong i-qualify. I have 30 seconds ang 15 seconds to answer your Sige, padayon. question. Sige. O bisan gani ang inyong basahon nga niya sa itong mga kamot kining The Ministry of Seventh-day Adventist nga sinulat niya itong December 1928 wa pa kumatao ining panahon na niya sa itong mga kamot karon unsa may gisulti dire sa inyong basahon. The Roman Catholic Church. Sobra na, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Sige, atuloy pa Objection, Mr. sige. Moderator. Objection. Sige. Ayaw hukmi ang moderator nga misubra na kay naamantay moderator. Sige. Unya mamilaw tas moderator di na to Objection, hukman ang objection. moderator. So, Wa nga, ako maghukom sa modeste atong moderator, Brother Kenneth. Ang ako lang kay na may time nga limit god ang gisulti. Sige, atong atong ihatag sa moderator isip ang time. moderator, Ang imong katungdanan, Mr. Moderator, ang katungdanan, i-remind siya nga pagpangutana di kay manugo nimo paundangon ko. Sige, aron Wala ko nga manugo. wala ko manugo. Isip pa moderator. Sige, ato na lang ipatiwas ang tubag Sige, atong sige. tagang 15 segundos para matubag sa bang pangutana. Atong balikon ang ilang libro pamplitong 1928 December nga nag-inon. Apostolic Christian Church, Roman Catholic, Imperial State Church, founded by Jesus Christ. Nasa inyong libro, Universal Church established by Christ and His Apostle, continued in the time of Constantine. Time. Sunod Nagpadayon pangutana. panahon ni Constantino. Sunod pangutana. Di sa kana kukukdon anak wa matay oras. Di sa kana kukukdon anak nga referensya. Matod Pangutana. di mo. Uyon ka nga nagkauyon ang Biblia og referensya nga imong gipanggamit ug ako lang ang nisupak. Nagpamatuod ka nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Asa mabasa sa Biblia nga ning adto si Kristo sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church? Niyang tubag ang atong pinangga nangita o kanang sinugba nga sinabawan. Objection, Ang Mr. Moderator. I have 2 minutes, I have 1 minute o 15 Naatay seconds to balaod answer your nga na question. objection ni address sa moderator akong Wa ko i-address. object. Sige. Akong itubag. Asa moderator. Sige, Oo. unsa imong objection? Ang akong objection, wa ko mangutanag sinugbag sinabawan. Ang akong pangutana, hain mabasa sa Biblia nga kana si Kristo lingadto sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church. Niyan tubag. Ato na 30 nagitubag seconds ka na kaniya. Nga ang simbahan gitukod ni Kristo sa Jerusalem o gilugway ang headquarter niini didto sa Roma. O asa mabasa Roma 1:8 nga kining pagtuoha matod pa ni San Pablo the Christian Church nga na didto sa Roma iyang gisulatan wa man magtukod si San Pablo iyang kaugalingong simbahan. Sunod Kana nga iyang Napay- gitukod mauna ang Catholic Church Napay- which is giangkon siyang libro that is universal gikan sa Roma mi lungtad sa Pilipinas Time, tibok sunod kalibutan. ka pangutana. Sunod nga pangutana. Kung dili mabasa sa Roma 1:8 ganing adto si Kristo sa Roma aron sa pagtukod sa Catholic Church o sa Roman Catholic Church, uyon ka nga imo-imo ra na nga pagpamatud og dili mabasa sa Biblia. Akong objection Mr. Moderator. Sa objection. Wa ko nagpamatuod nga dadtong Roma. Ang akong gipamatud-an nga kining simbahan na miabot sa Roma nga dala ni San Pedro o San Pablo o Mikaelap sibuk kalibutan ug muna gikaangkon siyang basahon. Ay, asa Paminaw. moderator, Brad Cesar Miano, asa negative side, usba ang pangutana adto sa affirmative side. Okay. Ang akong pangutana nga asa mabasa mo na akong pangutana kay iyang ipamatud-an Mr. Moderator nag-ingon man pamatud-an ko matud pa sumala sa Biblia og sa standard nga mga referensya nga ang Roman Catholic Church maong gitukod ni Kristo nga simbahan. Now karon iya man ning gipamatuod nganong mo dinay man si ani. Ako sublion ang pangutana. Sige, pangutana. Hain mabasa wa ako mangutanahan ni Apostol Pablo. Objection, pagutana direct sa. karon. Ay tinuod ni wa nagutana Mangutana ko karon nimo ako sublion. Hain mabasa o kung dili mabasa sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8 nga si Kristo ning adto sa Roma aron
aron pagtukod sa Roman Catholic Church, uyon ka nga nagbuot-buot na kag pamatuod nga walay mabasa. Wa gyud ko nagbuot-buot og pamatuod. No. Ang imo lang gibuot-buot diha nga patuon nimo si Ginoong Hesukristo sa Roma nga human na man siyang tukod dit kaduha sa magtukod may tabo ani. Human na siyang tukod Jerusalem, pagtukod Jerusalem kining pagtuwa miabot sa Roma, wala sa Arkansas, USA. Gikan sa Jerusalem miabot sa Roma ay suguha si Kristo padto ang Roma. Kay ang pagtuo gitugyan na niya sa mga apostoles panglakaw kamos tibuok kalibutan. Dad-a kining maong simbahan nga gitawag og All Nations Catholic Church. Muna'y saktong tubag si Sarmiano. Time, sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Gigamit nimo ang Biblia og standard nga referensya. Ang akong pangutana matod pa nimo sa Roma 1:8 nasangyaw mas tibok kalibutan. Ni aman sa inyong libro sa Vulgata Latina. Sa footnote sa pinadayag kapitulo 17 naa dinhi nagkanayon ang Babylonia. Objection, Mr. Moderator. Stop, moderator's time. Oh, Okay, wata magtimag Babylonia. Sige, sige. Ang atong tema dre. Ang atong objection. Sige, objection sa. Kabalo ko maabot ni Santo Papa niya ang ending ani Santo Papa niya 666 muna akong kung wala siya pangutana sa Roman Catholic Church, pwede ito maghimog lang tema. Asa moderator. Ayaw pag lapas. Asa moderator, affirmative o negative side, Brad Cesar Miano, bungkaga ang gipamatuod ni Brad Kenneth, nga pamatuod niya ang Roman Catholic Church, magitokod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Okay, so balik sa pangutana. Okay, balik. Don't judge the book by its cover, Brother Kenneth. Wa pa ko kamas ko pangutana ayo hukmi. Sige, pangutana. Okay, paminawa sa kong pangutana. Manong mura makagikatlan. Objection. Okay. Objection. Sige, Holmas ako Kristiano man ta, watay kuhan, wala tay personal attack. Wala. Kristiano man ta. Wala. Kami di man may personal kay kabalo man me, no? Sige, pangutana, Brad Cesar Miano, negative side. Akong humnon sa akong pangutana, Mr. Moderator, ha? Okay, sige. Before siya mo judge og di kawas makostima. Sige. Naaman din sa inyong libro sa Vulgata Latina sa pinadayag kapitulo 17 sa iyang footnote nga nagkanayon ang Babylonia ang siyudad sa yawa nga naglarawan sa Roma nga naggukod sa ang mga Caesar naggukod sa mga Kristohano, mga Kristiyano sa ilang pagtuo. Uyon ka ba? Hain may nakuan ani na nasangyaw ani ang pagpanluto sa Roma sa iglesia nga iya sa Kristiyano o ang Roma nga gitukod ni Kristo? Brad Kenneth, okay ra ang pangutana? Okay, bisan medyo distance sa estima atong tubagon na. Sige. Ang atong okay na may Roma. Dili tanang kiling-kiling ha ice cream makadungog kag Roma dili na nga kanang lugar kaniadto manggod ang naghari ana mga emperador o kay emperador pagano sila gusto sila nga ipasimba ang emperador apan sumala sa kasaysayan the only reason why the state tried to crush the Catholic Church kay ang simbahang Katoliko dili mosimba sa emperador nga mo'y nagpatay, sila mo'y gipatay apan kaluoy sa Ginoo ang emperador na konberte 321 AD og hinungdan nga mauna karon ang Roman Catholic Church nanukad sa Roma kay ang mga pagano kaniadto nahimong Kristiyano. Time, sunod nga pangutana. Mao nga sa sulat diya sa Roma 1:8 matod pa Christian Church. So time, sige, sunod nga pangutana. Di talang kagukuron gyapon ni Brother Kenneth. Ang akong pangutana. Last 1 minute. Ang akong pangutana murag ko na lang nino. Last nga pangutana tingali ni. Dili ba napay 1 minute. Napay 1 minute. Okay. Ang akong sunod nga pangutana, Brother Kenneth, nag-ingon ka man kaganina sa imong tema ngayon pamatod nga ang Roman Catholic Church mao ang simbang gitukod ni Kristo. Sa imong referensya nga gigamit sa Universal Encyclopedia kun sa International Encyclopedia, gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem ang Catholic Church. Ang pangutana karon mao ni, asa may tinuod ang imong referensya nga ang gitukod didto ni Kristo sa Jerusalem ang Catholic Church o ang imong pagpamatod nga Roman Catholic Church di ay may tinuod ana? Pulos gyud na tinuod.
Kay nganuman ang pagtuo gikan sa Roma matud pa sa Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Oh. Ang pagtuo sa Roma Di na moabot dito, ang pagtuo sa Jerusalem moabot dito sa Roma aron makahabaton og bunga. Maura na pagtuo brad niya no. Gikan sa Jerusalem mo dawata o dito ang headquarter karon sa Roma. Maura na pagtuo. Wa gyud na nagkasumpaki. Ang panguna-una Radio 70 nagkasumpaki, pero ang ilang libro o ilang pamplito nagkanayon, dili kita makasugakon sa pagsupak sa kamaturan. Nga kining Roman Catholic Church, matud pa, the Catholic Church, mao ang matuod nga iglesia, Principe Course, libro sa Badista, doon na patay sobre kanus agi padala o kinsay gipadalaan. Sunod ang katapusan nga pangutana Okay. si Sir Miano kay wala tayo Pangutana. Okay, katapusang pangutana, Brother Kenneth. Gigamit mo ang Roma 1:8, Mateo Kapitulo 16:18, Mateo Kapitulo 28:19. Gigamit mo ni siya, uyon ka ba nga walay nabasa diri, dili mabasa dinhi sa maong bersikulo ang imong papamatuod nga ang Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Kristo. Uyon ka, Di- walay mabasa. Ang pagtuon dunay pagbasa ug pagsabot. Kung mabasa ang imong pangayoon, I have here the Bible nga gitawag og Confraternity English version, Mateo 16:18. Usa lang ka bersikulo ha, Mateo 16:18. And I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Roman Church. O gikumpirma ka na sa inyong basahon. Oo, Katoliko ang matuod na iglesia. Bisan unsa na to ka bright nga protestante, dili kita makabuntog nining kamatuoran. Inyong libro Disyembre 1912 nagpamatuod sa Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Og mao kanay kamatuoran, Brad Miano. So time pakpak no, salamat sa unang stand o niya okay kayo ang ato ang diskusyon no. O pasalamat gyapon ta sa ato ang CEO nga si Attorney Marlo Bangkoro. Unsa man siya rebuttal? Siya sa no 10 minutes gyapon Brad Cesar Miano ang oras nato ha basin og mo sibat ko niya dito ni mo man. Alas 11:40 na Brad Cesar Miano. So ligar Brad Cesar Miano 10 minutes. Okay. Supaka ang gipabarog ni Brad Kenneth ang mga teksto sa Biblia o sa referensya. 10 minutos Brad Cesar Miano sa habig sa 70 Adventist negative side. Okay, doon na naman lang tayo 20 minutos. Anya sanglit naman tayo program dito sa Pikas Estasyon. O pwede pa. So akong gihangyo nga ang mutubag na lang siguro sa umahatag sa rebuttal speech ang amo lang kauban din sila si Brother Lito Dragon o si Brother Rabi. So kaya mo withdraw gid mi igsoon. Okay. So ang atong hinigugmang pinalangga nga kaatbang karon maisog ug maligon nga nagpamatuod unta nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia ug standard nga mga referensya. Ug matod pa niya na ay iyang dala karon 15 ka mga standard nga referensya. Pero naningala ko sa kong kaatbang. Sa di atong gipangutana hain mabasa niining gipanggamit niya nga bersikulo bisan naman lang gani sa referensya. Ang yan tema nga ang Roman Catholic Church maong matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo hain mabasa ang gitubag. Mabasa ang pagtuon, mabasa og masabot. Karon pa ko nakadungog igsoon nga naay mabasa dili mao'y masabot. Kana hinoong walay mabasa, mao na hino'y nasabot. Muni kuyaw nga estratehiya o matang sa theology. Kay ang dili mabasa masabtan. Bahalag way litra, makasabot. Matod pa sa Nehemias 8 versikulo 8, basaha unya sabta. Kini way nabasa na sabot na. Kuya no? Pero niya Ikson, aton sulayan pagbasa kung naa ba ni ang Roman Catholic Church mong matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Mateo 16:18. So gigamit niya ni Confraternity version.
sa tinuod lang igsoon, dili kay nako madawat ang confraternity version nga naman bisan ang ilang mga pari wala gani muuyon ani igsoon kay kuni uyon pa gibutang sa ilang basahon sa ilang Biblia nga hubad. Naa sa amo mga kamot karon kining Biblia nga ay hulagway sa giila sa Roman Catholic Church nga Santo Papa. Objection. Objection, ha? So, ayun. Ako nang katungod. Objection. Ako nang katungod. Sige, Brad Cesar, may anak Okay. ko sang paminaw. I have a sige. objection, no? Sige, siya ito yung objection. Ang objection, murag naabot naman ta Santo Papa ini. Dili, ako lang ipaila-ila. Sige, objection granted. Kay waman may nagtimag kuan sa Santo Papa, picture Santo Papa. Mr. Moderator, counter Okay. objection. Okay. Wa ko nagpamatunog sa to Papa, gipaila-ila lang ako kining Biblia hang authorize. Sige, balik ta sa tema Brad Cesar Miano, guba ang gipabarog ni Brad Aquino. Mao man gani. Okay. Sige, padayon ta, resyo, mga oras. Okay. Agig proiba niini kining Biblia nga gibutangan gani sa hulagway nga giila sa Roman Catholic Church nga Santo Papa. Atong basahon ang Mateo 16:18 og ninguyon ba ni sa ilang hubad maubay iyang gibutang sa hubad sa ilang confraternity version nga na Roman Catholic Church. Ato basahon daw Mateo 16:18 niya nagkanayon. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, gibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan og bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Gibutang ba ang Roman Catholic Church? Gibutang ba ang Roma? Nabasa ba? Wala. Gibutang ba rin sa Katolik na lang binisya sa Katolik nga malukpanon? Makailapon? Wala. Tungod kay bisan pagani ang ila igsoon dili mo dawat niining bersyon na. Pero sige lang, iya man ang katungod paggamit niini. Wala pud mabasa di ang Roman Catholic Church. Mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Wala itaw nga ni Roma di na mabasa. Pero sige lang kay mo inyong masabtan andi mabasa okay ra na ninyo. Okay. Gigamit ang Roma Kapitulo 1 versikulo 8. Tanawon kuno nato ato daw basahon naa ba diha ang Roman Catholic Church. Ang yan tema nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Roma Kapitulo 1 versikulo 8. Okay na kanayon. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Wala man din ina nga ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Roma o ang matuod nga simbahan ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Wala man. Mao ra ni problema ron. Dili ni personal ha pero naningala ko. Ako nga dili makakita. Nahibalo nakabasa diha sa Biblia sa Roma 1:8 nga wala mabutang ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Niya ang atong igsuon nga makakita gibasa ang walay mabasa. Gipamatud-an ang walay mabasa. Manang ako saludo ko nining matang sa kahibalo sa debate nga pamatud-an ang walay mabasa. Ha? Bahala siguro og kinini ang dili mabasa basta mapamatud-an lang yun. Okay raman na. Nga naman, katungod ba po na ang pagpamatuod sa dili tinuod? Kaya ang tinuod, maura man gid ang mabasa. Okay, walay mabasa igsuon, sumala sa record, nga ang Roman Catholic Church, mao ang matud nga iglesia, nga gitukod ni Kristo, dili makita diha sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 8. Unsa man di ay igsuon ang makita diha sa Roma 1? Unsa man ang pagtuuhan nga nasangyaw sa tibok kalibutan? Niyaray atong basahon unsa kaning pagtuuhan no nga nasangyaw sa tibok kalibutan? Bersikulo 23 o 22 o 23 sa Roma Kapitulo 1. Mauni ang nasangyaw sa tibok kalibutan. Roma Kapitulo 1 versikulo 22, matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. 23, imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa sama sa dagway sa tao sa mga langgam
o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. O mo na siya Objection, nasangyaw. Mr. Moderator. Objection, natay objection o say objection. Kaganiha, ratang gibalik-balik, nga balik tas tima. Balik na tas tima kay larawan na sa human Santo Papa, larawan man ang imong gisgutan noon. Counter objection, Mr. Moderator. Oy, Okay, pabuta ko, sige. Mr. Sige, Miano. say one, say Supaka ang kamatuoran nga sulti yung libro kini may matuod ayat mo dagag larawan. Okay, counter objection, Mr. Moderator. Objection granted. Okay, Okay. itong objection sa negative side. Okay, ang counter objection ako, Mr. Moderator, nga dili niya angayan ni siya nga karana ang babagan nga naman ang giingon sa bersikulo 8 nasangyaw sa tibok nga kalibutan ang iyang pagtuo. Okay. O niya, Okay. hindi man mabasa din ang iyang pagpamatuod nga ang Roma mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Mo nang ato gipailail-on sa pagtuo. Okay, so mo balik na ta siya, sa proper. Okay. Objection. Balik ta sa tema. Okay, kala. Okay. Okay, balik tas tima. Okay. Balik yun. So, Ang tema, time resume, last 3 minutes. okay. Balik yun. Ang tema igsoon nga iyang gipamatudan nga ang matuod nga iglesia mao ang Roma gitukod ni Kristo. Gipaningla na to siya asa mabasa nga mga referensya. Walay ikapakita. Nga naman, tungod kay dili mapasa bisan pa sa Biblia nga ilang gipanag-iya nga ang Roman Catholic Church mao ang tinuod nga iglesia. Matud pa niya, nakaabot ko na sa Roma. Usaon pagkaabot sa Roma, usaon po ay pagkaabot sa Roma. Nga dito magani gi matod pa sa ilang mga pagpamatuod nga inyong madunggan. Si San Pedro gani dito magani gipatay sa Roma. Bahalag way mabasa silang bersikulo. Mo ba nang pagtuha mo matuod nga iglesia? Kung mao matuod nga iglesia ang Roma, ngalong gipatay man nila si Apostol Pedro. So dili na siya mo matuod nga iglesia igsoon. Last 2 minutes. Mao na siya ay oposisyon sa tinuod nga iglesia. Kaya ang tinuod nga iglesia igsoon wala tukura dito igsoon sa Roma kun dili dire sa Jerusalem. Ha? Dili mabasa. Mayroong nakaabot sa Roma, nakaabot ang apostol, pero wa makaabot. Wala mudas ang umasangyaw ang ilang pagtuo. Maupakaabot si Pablo Ikson sa Roma. Last Wa 1 pa to minute. masangyaw ang ilang pamatuod. Muna nga akong ikonklusyon. Ang iyang tema, nga matod pa niya kamatuuran, dili gyud kamatuuran kay walay na kabarog. Dili mabasa. Lisod kay Ikson nga sabto nimo ang walay mabasa, na ay mabasa, dili ni hinuon masabot. Mao ni siya ang walay mabasa. Mateo 28, versikulo 19, di kakabasa nga ang Roman Catholic Church mao matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. So mala sa iyang pagpamatuod nga wala mapamatuod. Daghang salamat og ang Dios magapanalangin. So salamat Brad Cesar Miano Brad no napupos ang 10 minutos sa pag-anigar sa gipabarog sa affirmative side unya anhin na sabta sa kinini ang interpellation period no patinaw pagpangutana sa affirmative kung anong gisupak sa negative side ang iyahang gipabarog. Uy, maayong pagkuminaw ni Sister Maricar Caiban Almadro no sa lungsod sa San Pablo. Lanog-lanog daw kayo Brad Cesar Miano Brad og ni Brad Kenneth ang programang dialogo sa pagto sa ilahang merkado publiko og iyang gipagrit ang anniversary sa pagkapari ni Father Alan Ondin og ni Father Mon no Kimon. Okay, so 10 minutos nga interpellation period pangutana gikan sa negative side ngadto sa positive side no sa affirmative ni Brad Kenneth Bustamante. Ang atong oras alas 11:50 mahumanta alas 12. Unang pangutana. Salamat tinahod nga moderator. Unang puntos pangutana sa pagsupak nimo sa tema Brad Cesar Miano naa ba ka saktong panghunahuna uwa? Okay. Mr. Moderator, objection. Usay objection. Ang iyang pangutana lang dili kay personal. Oh, Kay personal pangutana lang na kabasustong panguna na wala o si pagtuon mo na ko ikson. Okay naa. Okay. Kana mo akong ipaabot nga tubag. Sunod nga Wala Okay. nga ayaw ng personalan. Kay na, edukado maghaka. Kay So, na asa ha, Oh. moderator's time, gitubag na sa negative side, Naa. affirmative, may pangutana nga naa. Oh, ay, Okay, sunod ay, na pangutana. Ayaw ng personal, bro. Ayaw, So, kinsa di way. na mo gamit Di mo na mga personal. bad
word, Ayaw pa no? personal. Bad Di mo na word siya. personal. Okay. That is- pasabot ang wasaw na huna. That is only Oh, a confirmation. ayaw. No? Sige, nag-ilak Kay po imo nimo. mang gikumpirma nga naka sa Di, taktong nag-ilak po pangunahuna. nimo. Pangutana. Oh, sige. Sige. Sa mabasa sa Friendship Course sa Seventh-day Adventist nga gipa dala nga to kang Brad Eric Romero dito dapita sa Talisay Sibugi kang sa Cagayan de Oro nga nagkanayon ang basahon. Oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Tinuod ning inyong suwat o sayop? Subayunon pa na nimo igsuon. Kanang imong referensya kay di pa na siguro original. Objection, Mr. Moderator. Subayunon pa. So 30 A categorical question must be answered categorically. uyunan o dili dayon. Okay, Narang mo Brad Cesar dili Meno. jud ko mo yun na nakasubayunon pa ng Okay. referensya ha. Okay, so tubag pa si Sir Meno napa kay 15 segundos. Okay. Okay. Dili ko mo yun ana tungod kay subayunon pa nga referensya kay nakaplagan namo nga daghan mo gipangkuptan nga mga referensya gikan sa Seventh-day Adventist nga inyong gipang-editan. I have heard the sobre mismo nga the Yes, voice of ay sapaw. Walay problema Pangutana. sa Kay di kasaka sa langit ang mananapaw. Ay, mao ay pa. sapaw. Sunod nga Ay pangutana. sapaw. Ang mabasa dire Katoliko ang matuod nga iglesia matod pa ninyo subayunon pa uyon ka nga wa pa kakasubay. Subayunon pa ng inyong referensya nga di na original. Ngunibot ay pasabot. Kay di man ni original sigunimo. Unsa may prueba nimo nga dili ni original nga wa pa Objection, Mr. makakasubay. Moderator, ang akong Objection. katbang nimbulag sa tema. Ang iyang tema, Roman Catholic Church, akong giguba, wa mi magtima nga unsa katinud ang iyang referensya. Moderator's time ang nahitabo nini nga nata sa interpellation period sa negative side. So ang nahitabo ani no as a moderator giguba sa negative side ni Brad Cesar Miano ang gipabarog sa affirmative o niya nangutana sa negative side ngadto ni Brad Cesar Miano. So padayon ta sa Okay, pangutana. padayon. Salamat tinahod nga Ang moderator. tinumduman nga wala nagpabarog ang affirmative sa iyang tema. Naana sa pagpangutana sa imong ginigar. So padayon ta sa Ayan, pangutana. nakasugod naman siyang tubag. Ayan, tubag ka na subayunon pa. Ayan, miingon siyang piki. Giunsa man nimo pag ingog piki, nga wa pa Objection, kakasubay. Mr. Moderator. Okay, objection. Wa iya ra ng baba nga nag-ingog piki. Ang akong ingon, subayunon pa ug unsa Okay. katinud ang referensya. Okay, Kay ganit. Sunod pangutana. Kay subayunon pa man. Awa na din siya pagutan sa Ay, Ay, Brad, objection. pangutana sa, no? Ay, Sige, sapaw. pangutana Ay, sa- sapaw. Nausa man ni. Sige. Abi man ako. Bota ni mga SDA makikdebate. Pangutana. Ang Bantay lang ka. sunod nga pangutana. Ay, para magnambahad. Bantay lang ka. Bantay lang ka. Palihog lang i-clarify lang. Sige, kay- Brad Cesar Miano, no? Basig. Dili, Oo. akong i-clarify, clarify Pangayo lang. sa, nangayo ang atong affirmative, brother, Mr. Moderator. Okay. I-clarify ko na, ang akong ingong bantay lang kabot, ipasabot, kanang iyang inistoryahan, igsoon, nga abi ng SDA, bantay lang, musuko po siya, maingong pug bantay po ni mga Katoliko, ha? sige. Salamat, Oh. salamat, Sige, salamat. moderator's time. At least, Time kubati lang sa resume. rason, may labot Sunod sa rason. Sunod pangutana, affirmative. Ngadto sa negative. Matod nimo walay nabasa kaganiha. Akong gibasa kining basahon ninyong oo Katoliko ang matuod nga iglesia nakadungog kaganiha o wa? Okay. 30 seconds. Okay, tubag dun. Okay. Ang tubag, nakadungog. Pero ang imong tema nga ang Roman Catholic Church, dili mo ay nabasa. Matod pa nimo kaganiha way nabasa o niya karon naa kay nadungog. Okay. Ang akong pangutana ay Brad Cesar, no? sabaw. Pangutana sa- Sige. Matod pa nimo nagpamatuod kog way nabasa karon na sad miingon na sad ka nakadungog ka sa kong gibasa may tinuod gyud ni. Okay. Nabasa nako wa. Tubagon. Tubag. Ang akong nadungog nga walay nabasa ka nga Roman Catholic Church, dili kay ang bote pasabot nakadungog kog nagbasa kang Roman Catholic Church, wala. Wa kay nabasa nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia. Okay. Mo na yat kung tubag igsoon. Gibasa na ko kaganiha matod pa ni wa kagabasa kadungog ang Roman Catholic Church. Gibasa na ko kaganiha ang Grolian Encyclopedia Volume 5 page 106. Doon ay giingon dere nga kining maong pulong Katoliko reperado sa Iglesia Katolika kon Roman nga gitawag og Roman Catholic Church. Term generally applied to the Divine Society founded by Jesus Christ. Giingon diri gibasa na ko ganiha nga gitukod ni Kristo Roman Catholic Church matod pa nimo wa ka kadungog karon nakadungog na ka wa pa gyapon. Okay, tubagon. 30 seconds. Tubagon.
Okay, ako na tumagon ang imong manindot kayo nga pangutana. Matod nimo, gibasa na nimo. Ang imong Biblia igsoon, ang imong ipapamatuod, Biblia og mga referensya. Wa ko kadungog nga nagbasa ka diha sa Biblia before sa referensya igsoon nga ang Roman Catholic Church mao matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. So, di I'm ka- sorry, dili madawat ang imong pagpamatuod. So di ka mo yon sa Grolier Encyclopedia. Kay wala mabasa sa imong unang passage nga sumala sa Biblia og mga referensya. Wa man sa Biblia. Gidawat nimo ang timang referensya ang pulong og bot pa sa bot Biblia og referensya, gidawat nimo ang pulong referensya. Pero nganong di naman ka mo dawat ining referensya karon? Okay, Kay gidawat man nimo ang tema kaniya with reference. 30 seconds. Matubag na ko. Oh, 30 Okay. seconds. Nganon dili ko mudawat karon kay matud pa nimo imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matud nga iglesia sumala sa Biblia og mga referensya akong gipaabot nga basahon nimo sa Biblia. Uy, wa man basa sa Biblia. Nindiretso magreferensya. Unta ang imong tema ning ingon na lang unta ka. Akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matud nga iglesia sumala sa mga referensya. Gibutangan man nimog Biblia. Unya wa makay nabasa. Wa- Di ka kabasol na to'y ay panapaw. Kadi makasud sa langit mananapaw. Okay. Abi na ko mga Katoliko ni Purman mananapaw. So, time, sunod Okay, time. pangutana. Matod nimo kaganiha, wa kay nadungog kaganiha nga naay nabasa sa Biblia. Unya karon akong basahon pagbalik basig makadungog ka Mateo 16:18 Confraternity English version, and I say today, though Peter upon this rock I will build my Roman Catholic Church. Unsa may Bisaya ana? 30 Specific. seconds. 30 seconds. Okay. Bisaya. Tubag na ko. Okay. Ang tubag na ko igsuon kana magong imong gigamit wala nawata sa inyo nga mga obispo. Nga naman, dili man na mabasa sa inyo. Gipabasa ko man na kaganina. Muna pasaylo ako ison di ko makadawat anak kay wagay mo dawat inyong obispo. Ako pa hinuon. Pagsiyor mo ni oy. Akong pangutana, wa ko nangutanag obispo. Ang akong pangutana unsay Bisaya. Mateo 16:18 wa baga kadungog ka kani, at least karon nakadungog na ka sa nagudlugog nimo. Miingon siya nga I will build my church, Roman Catholic Church. Unsa may Bisaya ana? Okay. Kana lang, Bisaya Tubag. lang. 30 seconds. Okay, ang tubag, mauni. Kanang imong gisulti nga abin siya nga Roman Catholic Church Nga nga gitukod ni Kristo sa tuba ang Romano Katoliko. Kanang imong gigamit nga Biblia wala dawata lagi sa inyong mga obispo. Nganong mudawat mong na nga wa man na dawatas niyo mga obispo. Time, sunod nga pangutana. Sunod pangutana. kung akong mabasa nga gidawat kinig obispo. Okay. O yun Kung ka nga mabasa namaka niyo, ka. okay. Ayag sapaw. Negative. Okay. Sige, padayon na sa ang pangutana. Akong basahon. Oh, dili panahon ni Nihil, Mr. ay, siya. Monitor. Ay, Dili ah. panahon sa pagbasa, panahon sa pagpangutana. Akong basahon ang gibasa kaganiha nga wa nimo dawata sa Objection, obispo. Mr. Okay, Moderator. asa ha, moderator's time. Oh. Mihatag sa Brad Cesar Armiano sa negative side, mihatag sa premise. Oh, premise. Di paghuman pangutana. Sige, Okay. ang tugutan Sige, sige, sige. nga aron Premise sa kahapsay. Ah, sige. Premise, nihil obstat, Reverend Father Monsignor Henry Grimelsan, Reverend John F. McConnell, Reverend Joseph Tennant, Imprimatur Boss Reverend Thomas McLaughlin. Pangutana. Pangutana, matod nimo kaganiha wala dawata sa obispo. Karon, gidawat ba ni sa obispo? O yun kang gibakakan nimong kaigsunan itong naminaw? 30 seconds. Tubagon? Tubag. 30 Okay. seconds. Kaya nagbasa man ka, ako pong ipabasa din sa Biblia Objection. ang imprimatur. Ako nanugog pabasa. Oh, wapo ka na ko. Wapo ka nagsugo ka rin. Ang ano ni Objection, Pastor objection, Pastor. objection. Oho. Okay, unsay Akong katungdan, ano pagtubag? Sige, sige, Brad Objection, Cesar, may ano, objection, ha? objection. Ato sang unahon ang sige, affirmative sige. side Oh. siya ang objection niya imuha sige. sunod. Unsay objection? Kategorikal na akong pangutana. Matod niya kaganiha wa dawata sa obispo. Dunay tulo ka pare, usa ka obispong ni dawat, matod pa niya wa dawata pangutana. Uyon ba siya o dili nga gibakakan niyang publiko? Kana mo itubaga. So Okay, uyon ba tubagon. ka Brad Cesar Miano sa nga nabasa niya nga giuyunan sa mga kaobispuan. Sa di pa ko motubag, ako sa ipalapnag, nganong di ko makahatag sa iyang gustong pauyunon igsoon. Nga naman, tungod nga dinhi sa Biblia, nga naay hulagway,
na ay imprimatur si Monsignor Cardinal Vidal ninhi sa maong Biblia, wala niya gidawat piigsoon, wala nila gidawat ang Mateo 16:18. Munang dili wa giko na makak sa mga tao. Moderator's time, Francis Sarmiano, alang sa kahapsay sa Naminaw, ang gipasabot sa affirmative, ang kaning gitawag og Confraternity Bible, di ini mong gisupak. Nga matod pa nimo, dili nimo madawat kay wala giuyon sa mga kaparian. Gibasa sa affirmative nga dunay pirma sa mga kaparian kaobispuhan. Ang iyang pangutana ngadto sa negative side, Gibakakan ba niya? Wa. gibakakan ba daw matod pa nimo o wa ang mga tao nga Okay, mingon ka nga tubagon. wala? Okay, Tubagon, 30 Mr. seconds. Moderator, ang Okay. mahuman. Mm. Wala na ko makaki ang publiko kay kanang iyang gigamit siya nga mga pari, nga matod pa niya mga pari madaw na tulurak kabuok, samantala daghan kay mga libro nga imprimatur sa Roman Catholic, wala nila gibutang na. Wa sila muuyo na na, manadigi na. Wa kay sila muuyo na na, ako pa. Kay katapusan nga pangutana, sige na. Sunod nga pangutana. Katapusan. Matod bang yun nimo nga wa ka na makak? Klaro man yung kaay kaganiyas publiko nga mingon yung wa dawata sa mga obispo. Ang akong pangutana, naabay mabasa diha nga wa dawata sa mga obispo ang Roman Catholic Church sa imong Biblia? Okay, antubag. 30 seconds. Tataw kaayo igsuon nga wa gani kay nabasa nga gidawat, igo lang sila ni Pidma sa imo kay sila may nag-imprimatur. Moderator time. Oo. Kategorikal. Sige, unsa imong objection? Naabay mabasa diha akong pangutana kategorikal. Naabay mabasa diha nga miingon si Cardinal Tagle, wa na ko dawata ang Roman Catholic Church. Mo yang gisgutan gani. Naaba wa. Moderator's time Oo, sa Biblia. wala na. Sa Biblia nga imong gidala, Francis Sarmiano, doon na ba daw matod kay mabasa diha nga mingon nga unsa to? Wa dawata ang Roman Catholic ang Church. Roman Catholic Church diha sa Biblia nga imong dala. Okay na. Okay. Antubag brother o Mr. Moderator. Antubag mauni. Ngano nga niing kog wala dawata. Kategorikal, Mr. Monitor. Ayaw pa na po. Kategorikal. Ay, nagsabot na ba Oo, yata ha? dili. Abi na kog dili manapo. Kategorikal akong pangutana. Abi na kog di mo manapaw. Kategorikal. Kategorikal. Moderator's time, asa. Oo, dili. Sumala sa tuwang kasabutan nga ang pangutana nga kategorikal, Must be oo answered dili, categorically. tubagon una dayon explain 30 seconds. Unsa tay imong pangutana klarohon? Mabasa ba diha Tapos siyang ang giyuptan nga naa diha ang gwapo kayo natong Santo Papa? Nga giingon diha nga wa dawatan yang Roman Catholic Church, mabasa oo dili? Ay Tubagon katubag. una, oo dili, una 30 seconds katapusan na nga Para tubag. qualify. Okay. So, katapusan mo na yung pagutana. Aton tubagon. Dili mabasa ang imong giingong gidawat. Okay, 30 seconds Oh, explain. dili mabasa ang imong giingong nga gidawat tungod kay wala man mabasa ang imong pangutana. Oo, dili man. Oh. So, ako tubag, dili mabasa ang imong giingong nga gidawat kay sa Mateo 16:18 gibasa na kaganina, wala gyud hisguti. So, bang imprimatur ang Roman Catholic Church nga mao matuod nga iglesia. Natubag ang pangutana. Daghang salamat. Okay, pakpak. Okay. So, salamat kayo sa atong duha ka kanini ang debater. Unsa man So, sa din pa si Wilson, mahangyo ko kadyot nga kinini ang sabton mi nga mugawas kay alas 12 na gid programa Correct. gid namo dito igsoon. Okay, so salamat kay Brad si Sarmiano ha. Daghang Kay salamat doon na brother po Kenneth og Mr. Moderator. Okay, mao to si Brad si Sarmiano, mga binati nga mga kaigsunan sa habig sab sa Seventh-day Adventist. Debate lang tali sa rason, way labot ko rason, no? So, debate ta sa baruganan, no hard feelings on ya dialogo man ni sa pagtuo, no? So, usa may sunod buhaton rin eh. Ang atong sabot ka gani ha, nga aron sige, si Dragon mo represent at tag 5 minutes rebuttal. Sige. Muhatag na lang doon. Kisa man ninyo doha, Brad Lito Dragon sa CBD si Brad Rabe. Si Brad Rabe o si Brad Kenneth Bustamante mo yato ang tabangan sa pagpangutana. Tagtulo ka pangutana matag usa. Ribatal. Rebuttal pa? Rebuttal sa tap. President? 3 minutes lang, 3 So, minutes. 3 minutes lang. Brad Rabe, sa habig sa 70 Adventist, ikaw mo yung rebuttal sa imong nasaksiyan. Kaya wala naman si Francis Hermano. Nangot-kot si Brad Rabe. Okay lang yun na, no? O di ka, si Brad dito. Isa man iyong ganahan. Sige, si Brad dito. Dago na lang. Kay anad man ni Guan. Anad man ni rebuttal, no? 4 minutes. Brad Lito Dragon, rebuttal.
Kay ikaw mo representante hulip ni Brad Cesar Miano sa negative side, isip negative side sa tema nga pamatudan ni Brad Kenneth nga ang Roman Catholic Church may matod nga simbahan nga gito ko ni Kristo sumala sa Biblia ang referensya o ni ang negative side ang Seventh-day Adventist nga sa ngalan sab ni Cesar Miano si Brad Lito Dagon ang mohatag sa katapusang panakop rebuttal speech. 4 minutes Brad Lito Dagon. Mayong buntag mga kaigsunan, atong nakita din ha nga sigon sa ilhang mga pagbayloan na sa istorya diha sa Roma wa ginabasa nga kaning Katolika Romana way nabasa kining akong gikuptan karon wala ko'y referensya pero atong nakita nga matud pa niya nga gidala ni Apostol Pablo dito sa Roma atong nakita din kung basahon nato ang katapusan sa buhat pag abot ni San Pablo dito sa Roma doon na may mga kaigsunan dito dili ang taga Roma mo yang gisulatan ani niya ha basahon ha sa buhat 28 bersikulo 17 atong makuan re. Giuluhan kani og ang pagwali ni Pablo dito sa Roma. Og tapos sa tulo ka adlaw iyang gipatigom ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo Hudiyo dito og sa natigom na sila miingon kanila mga igsoon ako gitugyan nga binilanggo gikan sa Jerusalem ngadto sa kamot sa mga Romanhon ngani wala ako'y nahimong bisan unsa batok sa katawhan o batok sa mga batasan sa atong mga ginikanan sa nausisa na ako nila buot unta nila ako nga buhian ako sanglit wala may katarungan nga pagahukman ako sa kamatayon taas-taas mo na itong padayon kuwasa ha apan sa diha nga misupak niini ang mga Hudiyo napugos ako sa pagdanggop kang Cesar dito rin sa Roma. Hinoon, dili tungod kay aduna ako'y ikasumbong batok sa akong nasod. Busa tungod niining maong hinungdan, gipangayo ko ang pagpakikita kaninyo o pagkigsulti kaninyo sanglit tungod man sa ginalauman sa Israel. Gigapos ako niining talikala. Atong nakita din nga pag-abot ni Pablo sa Roma duna na day mga kaigsuonan dito dili ngayon nga si Pablo ang nagawali sa Roma gidawat siya dito sa mga kaigsuonan nga Hudiyo dito sa Roma busa sayop ang pagmamatuod ni Brother Kenneth nga si Pablo kuno mao'y nagdala sa Roma duna naman gani kay ngano man mabasa nimo sa buhat 8 nga sa dihang giluto sa Esteban ang mga tao wala sila makapugong mitibuag sa sila sa tibuok kalibutan. Unya, nasangyaw dito ang pulong sa Ginoo. Busa kining gisulatan ni Pablo, dili ang mga uban nga mga tao dinhi kundi na-address lang ni dito sa Roma o bisan pa man gani sa Antioquia maingon ta nga ang Antioquia lahi na siya nga simbahan pero atong nahibaluan nga ang Antioquia kabahin gihapon na sa Roma, mga probinsya sa Roma. Busa dili na tinuod ay giingon nila nga si Pablo maoy nagdala sa mensahe ngadto sa kuanoy ngadto sa Roma kun dili duna nay daan nga mga Hudiyo dito nga midawat ni Pablo. Atong nang nabasa na klaro kayo. Busa kun atong lantawon din mga igsuonan nga kining mga tinuod nga iglesia nga daghan man ni silang gitukod. Dili lang kay ang gidala lang ni Pablo dito moingon siya nga mao na ang gitukod. Daghan kay nga iglesia nga naa sa Antioquia, naa sa Sicilia, naa sa unsa pa to nga mga naso diha daghan kay iglesia karon inamang ipamatud-an nga mao gini usa man ang uban wala nay kalabutan walay kalabutan sila busa mga kaigsuonan kabahin lang dito ang miabot sa Roma pero dili gyud maoy maingon nga si Pablo gid dito nga nag-adto sa Roma nga nagtukod kay gidala gani sa dito binilanggo gani siya gani sa pagwali gani niya dito gibantayan siya mga sundalo dili gisa ingon naglibot-libot sa tibok Roma busa sa Roma 1:8 atong nakita gi-address lang sa Roma pero ang klaro pa ka istorya ang mga kaigsuonan ng mga Hudiyo dito noon dili ka limod nga ang mensahe sa tibuok kalibutan mulukop tungod kay si Kristo God atong hibawaan nga alang sa tanan For 4 minutes battle sa negative ang rebuttal speech upat ka minuto
Okay, salamat kayo tinahod nga moderator nya wala naman si Brad Cesar Miano kaganiha. Bisan og medyo nagtag-as sa mong tingog pero wa nagpasabot nga nag-away mi diri ha. Kundi sama sakyanan nga nagbangga ang sakyanan pero ang mga driver na okay ra kayo. Bangga lang sa argumento niya mga namulong ana padayon nga higala. Akong iribat jutay kining pamahayag sa pinangga nga wa pa na uga ang mga laway sa mga ngabil nga dili matud pa si San Pablo mo nagdas pagtuo kuno'y kalabutan San Pablo paingon sa Roma gikan sa Jerusalem akong lahi man mo basa ka o nya musabot lagi kontra nang mubasa ka nya imong ipahaom sa inyong kaugalingon nga genre naman na sa buhat 23:11 yatong gabihiuna ang Ginoo may barog sa kiliran ni Pablo kasi may barog dili yawa oy Ginoo sa kiliran ni Pablo o nya mingon pag maisog gina San Pablo sama nga misaksi ka kanako sa Jerusalem buhata usab kini dinhi sa Roma nya katong gipangita ni mabasa nga si Ginoong Jesucristo miadtong Roma mabasa sa ni kung ilagyong pangitaon pero ambot og dawaton basa gihapon nila nga version. Kay sila manggod kung dunay mabasa mo yun sa adi na tinuod, wa na dawatas mga obispo, mingon madre, sa mga misaksi ikaw kanako didto sa Jerusalem, buhata usab kini dinhi pulong dinhi didto si Kristo sa Roma. Munang akong giingon kagini usahay manggod ato mga pinangga mangita og kanang sa karinderya pa ba kanang sinugba nga gisabawan daan sa pagsugba. Paglisod tag sugba na gisabawan man daan. Munang atong gipangita kung nasa yun naaman lagi. Buhat, Kapitulo 23, versikulo 11. Kay ang pagtuo sa Jerusalem, wa dawata, wa kayo magkapanukad. Pero karon ana, nanukad na, daghan ng Katolik Jerusalem mo o kining pagtuuha na abot sa Roma, kaya atong Ginoo may miingon, gikan sa Jerusalem. Standard references miingon man nga kining pagtuo sa Jerusalem, kining pagtuo sa Roma, usara ni ka pagtuo Roman Catholic Church nga giangkon silang basahon nga kini ang matuod nga iglesia sumala sa atong gihuptan karon nga referensya og do na patay sobre kanos agi padala nakapait lang kay CFD mangud pag gipadalan o niya pagpadahain naaman rin kamatuoran nga mabasa di ay oo Katoliko ang matuod nga iglesia kun miingon kag Katoliko ang alpa ng omega miingon ang pulong Katoliko bot pasabot universal dunay hierarchy ang leader ana mao ang Santo Papa matod pa niya ganiya wa daw ga matod pang si Sarmiano wa daw ni dawata sa obispo didto sa nahagbong sa kamatuoran sa Dios nga daw ayos nga nalanay sa kainis kamatuoran ba kay tulog ka pare usa ka obispo ang midawat nga Roman Catholic Church kitong gitukod sa Mateo 16:18 matod pa niya wa daw dawata sa mong libro o sa mong Biblia nga dunay naong ni Santo Papa kung wa pa dawata nganong naamal ginaong diha ni Santo Papa nga mao man sumusunod ni San Pedro inconsistent illogical kayo mao nga ang pangutana ining atong ibilin sa publiko asa man ka magpasakop natong simbahan bang itukod na Ellen G. White 70 Adventist o natong simbahan nga atong gipamatudan nga tinukod gayud ng Ginoo base sa kasaysayan 15 kasaysayan natong unya iaawa gyud bisan usa asa man ka modapi kana o daa pag Biblia mao nga bisan 5 anyos imong pangutanon asa ka magpasakop sa simbahan bang gitukod sa Ginoo o gitukod og tao ang tubag ana nila gitukod og tao. Okay, naatas sinod ang ato na lang magtinuod. God bless us all. So pakpak no, salamat kayo mga debater.